Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao, makauban nato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sara. Kapitan ug chief mate sa usa ka marine tanker ang gidakop sa hiniusang pwersa sa otoridad sa Misamis Oriental. Human kini na diskita ang nagpalusot og smuggled nga diesel. Kapulisan mas ginapalawman pa ang investigasyon sa maong kaso. Ani ang report ni Cyril Chavez. May katungod ka, may matarong ka nga magpabilin nga mahipos. Bisan ano nga imo nga yambal, may imo nga pagagamiton batok sa imo sa korte. Sa gikasang operasyon sa hiniusang pwersa sa 1001st Maneuver Company sa RMFB 10, Lagunglong PNP, Regional Maritime Unit 10, Philippine Coast Guard ug Bureau of Customs 10, gipangdakop kining duha ka mga individual human nga gidudahang nag-smuggle og ilegal nga diesel sa Misamis Oriental. Ang operasyon nakasa bunga sa pila ka adlaw nga case build-up sa otoridad human nga makadawat og taho kalabot sa ilegal nga aktibidad sa usa ka marine tanker nga anaa nakaangkla sa kadagatan sa Lagunglong Misamis Oriental. Gani diyang gisuta sa otoridad ang maong barko, walay mapakitang papeles ang crew niini og ilang nakita ang anaa sa 300,000 liters sa diesel nga mobalor sa 41 million pesos ang kantidad niini. It stemmed from intelligence report sa ating pong kapulisan na meron pong mga bangkang pumupunta doon sa marine tanker na iyon na nasa waters ng area ng Dampil, Lagunglong, Misamis Oriental. Human makita ang karga sa mong tanker, gilayon sab na nawag og eksperto ang otoridad og gipailawom sa testing ang maong gituhuang diesel og migawas nga positibo kini. Hinungdan nga gidakop ang duha ka crew nga mao ang kapitan og chief mate sa mong barko. Ang duha residente sa Negros Occidental ug Iloilo. Ginasuwayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang pahayag sa duha. Wala po talaga silang, tahimik po sila, wala po silang sinabi, but doon po sa investigation natin, nakita po ng ating kapulisan na yung transponder po ng barko ay tinurned off po at yung mga data na nandoon is dinilit din. O sasab sa ginasubay sa otoridad karon kung paunsang paagi o kung asa ginabaligya ang diesel nga gikan sa mong barko. Kasong paglapas sa RA 10863 o ang Act Modernizing the Customs and Tariff Administration ang atubangon sa mga dinakpan. Kami ay nananawagan sa ating mga mamamayan, lalong-lalong na po dito sa Region 10, to report any illegal activities, lalong-lalo na po na may kinalaman po sa pag-dispense or pagbebenta ng mga petroleum products. Lalo-lalo na ngayon na we are facing worldwide crisis. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.